Maayong adlaw kanatong tanan mga igsoon ko ni Kristo. Ang akong tahas karon mao ang pagpahigayon niining atong gitawag nga pre-Jordan catechesis. Duha ra ka bahin kining atong paghimuon nga catechesis karon. Una, ang bili sa Kristohanong banay diha sa bunyag. Ug ang ikaduha mao ang nagkalanglaing bahin sa ritual sa bunyag. Walay langan, atong sugdan dayon ang atong catechesis. Pangutana, nganong bilinhon ang Kristohanong banay sa sakramento sa bunyag? Duha ka hinungdan. Una, sa inyong pagpabunyag sa inyong mga anak, inyong gidungagan og mga bag-ong sakop ang simbahan. Ikaduha, kamong mga ginikanan o mga nagkugos ang hinungdan ngano ang simbahan mutugot nga ang mga gagmayng mga bata bunyagan. Kamo manggod ang mga naghatag og kasiguruhan nga dili mausik ang grasya sa bunyag nga kini mulambo ug mapanalipdan batok sa sala. Sa mubo nga pagkasulti, kamo ang kaabag sa Dios diha sa iyang buhat sa kaluwasan. Pinaagi sa inyong pagtuo sa Dios. Madawat sa mga gagmayng mga bata ang grasya sa bunyag. Karon, nabutang na kita sa katapusan nga bahin sa atong catechesis. Ug tukion nato kini upat ka bahin sa ritual sa bunyag. Gitawag og rite of welcome ang unang bahin sa ritual sa bunyag tungod kay dinhi gayod sa unang bahin gipaila o gidawat ang mga bag-ong mga sakop sa simbahan. Si Kristo mao mismo ang nagmugna sa bunyag. Ang magbubunyag ug ang katumanan sa bunyag. Tungod niini, angay lang gayod nga paminawon ang iyang mga pulong ug ang iyang mga mensahe alang kanato. Ginoo, Kristo, Ginoo, atong tubagi ang mapisan sa kaliyan sa Dios. Ang pagpangamuyo sa Dios ug ang pagdango sa mga santos maoy atong tubag sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ug karon, hisgutan na nato ang pinakabililong bahin, pagbunyag sa mga gagmayng bata. Sa dili pabunyagan ang mga bata, mudeklarar una ang mga ginikanan ug ang mga nagkugos sa ilang pagsalikway sa sala ug sa ilang pagtuo sa Dios. Ang hitabo god sa bunyag mauman ang pagbiya gikan sa kahimtang sa sala ngadto sa kahimtang sa kaluwasan. Mao nga kanunay kining balik-balikon ang pagsalikway sa sala ug ang pagdeklarar sa pagtuo sa Dios tungod kay
ang tintal sa pagpakasala magbalik-balik mangpud. Dili man gyud ta kakita o kasabot sa pagkahimo sa mga bata ngadto sa pagkaanak sa Dios. Ang tubig nga makalimpyo ug ang makahatag og kinabuhi maoy makatabang nato sa pagsabot nga ang bunyag maghugas sa sala ug maghatag og bag-ong kinabuhi sa mga gagmayng mga bata. Mausab ang chrism oil. Sa karaang panahon, ang tawo nga tagan og dagkong tahas pagakonsagrahan pinaagi og pagbukbo og lana diha sa iyang ulo. Ang chrism oil magtug-an kanato nga ang nabunyagan nakadawat sa tulo katahas ni Kristo: ang pagkapari, pagkapropeta ug pagkahari. Ang white garment nagkahulugan nga ang batang nabunyagan nakabaton na sa balaan ug putli nga kinabuhi ni Jesus. Ug ang kandila nga gidagkutan nagkahulugan kini sa kahayag ni Kristo nga magdanag sa mga batang nabunyagan. Ang nagsiga nga kandila nga gikuptan sa mga ginikanan ug mga nagpugos agi kini og pahinumdum sa ilang obligasyon sa pag-umol sa bata aron ang pagtuo nga bag-o lang nahuptan sa mga bata magsiga kanunay. Angay lang gyud nga tapuson ang ritual sa bunyag pinaagi sa pag-ampo sa amahan namo. Kay ang mga batang bag-ong nabunyagan pareho sa ilang mga ginikanan ug mga nagkugos, mga anak man sa Dios. Ug mao kato mga igsoon ang atong pre-Jordan catechesis. Hinaot nga aduna kamoy mga nasabtan ug mga napupo nga pagtulun-an mahitungod sa sakramento sa bunyag. Hinaot nga ang hagit sa bunyag atong mapuy-an ug atong mapadayag ngadto sa uban natong mga igsoon, mga anak sa Dios.